lagi pa-deliver para sa imo ha. O ba? Oh. Kisa nag-order, ana. Secret. Oh. Hala, ako mga anak. Ha? Secret lagi. Wala ka, oy. Malipay na ka, ane? Nalipay kay nga no, wala ako nag-expect nga mauna kay wala man gyud nag-istorya nga mauna. Wala istorya. Ikaw lang akong nakuanan kay nga no, ikaw man tong dito kalingling, di ba? Wala ko na tayo, wala man ni kukuan ko. Ako lagi ako nagkatagaling-ling. Oh, dali sila. ko lang. Asama ni Dudong, Dudong nga. Karel, Ubon. Ugwon. Oh. Dapat. Dali kayo ta, dali. Dali ay. Dali ta ba Oh, pangura dili nabili? Kamera. Asa ni Ko ba Guban? mga butang akong mga apo? Asa pa ni wala di ka naghanda. Na nagluto gani ni. Ay, dali ta. Wala ka, oy. Ayaw sa gilak, oy. Wala ako nakailis. Sakti lang. Surprise man. Oh, Ginoo ko. Baka nakailis, ana. Sakti lang. At least ikaw walo ka nga surprise jud ni ko pa man ka kailis. Wala man din sa sila nag-ingon yan. Wala man sila nagpasidaan nga mauna. Ala, hindi kayo magpahingan nga mapag-ilis. Kung wala pa ka nakita, abi na mo kung usa ka ni. Ay. Sige, open na. I-open te. Wado ka mag-open? Dito. Di ka katoo? Sige, open. Wow! Ano yung to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, birthday to you. Birthday Joy! to you. Happy birthday to you. Hindi mo kuyog. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wala ka nagkakasaan. Wow! Happy birthday. Tinapay message basaon para sa imo ha. Para sa among pinalangga nga mama baby. Happy birthday sa imo ha. Salamat sa Ginoo kay gihatagan ka og ana lahi na pud nga tuig nga makauban namo ikaw sa kanunay. Mama, ang akong pag-ampo tagaan kay maayong lawas sa Ginoo sa kanunay ug ihatag sa Ginoo ang imong gi-desire. Salamat kaayo ma sa imong paghago para sa amoa. Salamat sa imong pag-atiman sa amoa. Salamat sa imong pagdisiplina sa amoa. Salamat ma, perminti timan nga love kaayo ka namo bisan og naa ako sa layo. Dapit. So happy birthday mama. Timan nga love ta ka kaayo og miss na sad nako ka kaayo gikan kay Bibi. Ay, gabi. Oh, yay. Kung sa imong birthday wish? Unta. Tagaan lang ni Umayong Panglawas sa tibok na kong pamilya. Una-una, magpasalamat ko sa Ginoo. Labi na gid sa akong mga anak. Labi na gid kang dinding. Nga wala ko nag-expect nga. Ingon ani ba di ay nang tabo. Nga naaday sa mga di pakita yung iyang pagmahal din naman. Oh, narao. Salamat kaayo sa akong mga anak. Salamat kaayo sa tanan. Bisan pa man usab sa inyo ang pag-deliver ng ani. Salamat kaayo. Nalipay ka? Oh, naa siya birthday gift para sa inyo. Gaganahan daw kayo kaaning payo. Pero ato siyang abrihan. Murag diri ka kailangan kay mulapaw siya. Sige, abrihin ang payo. Sige, abrihin din ha. Wow, malipay gid ka. Sige, tira. Happy birthday, happy birthday. Asa, ipinutan niyo siya kanin-kanin. Asa ka? Oh, sige. Wow! Oh, oh, nanak
Anak kay birthday. Pingat sa iya. Anak kay payo. Happy birthday, ate. Ano, nalipay kasi mong payo mo sa sunod sa payo. Nalipay sa payo kung sa sunod. Happy birthday once again. Napapun kay Pate. Kay Pate Dipe. Kung pwede yun daw nila, may sura pangitaan daw picture. Ay. Pwede daw, may sura kanila pangitaan ng picture. So, happy birthday. Napapun kay. Muna gitu kan ron siguro. Bubu balon. Napapun kay pagkaon. Napapun kay cake. Ay, salamat eh. Tawagan si Aya niya, tabang ako. So, imuhang ika-63rd birthday. Wala namin na mali, no? Okay, katong sa inyong son, kay natingala mi kay 69, ang yang ito. 64 naman ang tako. 63. Pero ano sa Puro kaya puro. Okay, happy birthday kaayo. Kay Kasi usa man na. bati karon. wala ko sa buta. Dalipay, gikuyawan, basta tanan ang napasulabi ang dalipay. Wow. Sa akong kinabuhi, niabot na ko sa ingon ani nga edad, karon pa pud na itabo. Wow, karon pa man pud ni na usot eh. Ano sila na ko mga puta. Happy birthday, tigikan sa amo happy birthday. I wish you good health, abundance, life living. Salamat. Kayo ganyan mga anak ko mga Sige, picture. Oh, yan. Happy birthday once again. Take picture sa ta, ha?